magawiton o katong laylayon aron makalipayon. Pasko na naman kay tuloy ng araw, Pasko na kaan di naman kay latan. Ngayon ay Pasko naman tayo ngayon ay Pasko, tayo ay magawitan. Pasko, Pasko, Pasko naman muli ang pag-ibig sa'y nagari. Ayun sa isa pa kakanta. Adili ko anong yuwisyo kanang sa ganyan nang sa alas 12. Ang alas 12 ang Yun kay mga kabirada. Baso ang instrumento. ay natao sa pasungan. Hihinganan si Jesus. Unay direktor ro kana, una direktor. Ang manlolobo sa kalibutan. Ani kami. May gabi sa kakay. Inaupan sa kanin hindi makatugaw. Panahon sa kalipay kay natao na ang malolobo sa kalibutan. Kanang sayaw. Ha? Walay sayaw. Ay, ino na kayo. Wiwisyo. Una. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Happy New Year. Salamat kayo. Sikat sa akong pagmanaygon. Ikat pagsugod sa una. Patagan jugog si Gatos. Karon pa lang. Oh, karon pa. Taga asa ka? Taga Matiaw. Usa apelyido? Juan. Francis. Ay, Sanchez. Niya akong asawa. Nay mga Sanchez diya sa maitom. Oh. Si Bibo. Nabibot. Oh, bibot. Juan sila lulong. Sila lulong. Sige. Sige. Sa Purok Mangga. Yeah, mo bakit Jaime. ka padulong dito ron? Unsa imong ginapaminawan nga stasyon? Ha? Nagapaminaw kag FM? Wala pa ko nagkapaminaw. Sige, Wala pa okay. may radyo. Wala. Sige. Kana ipalit na nag radyo. Akong asawa taga Manay, taga Panga. Walay thank you. Thank you. Unsa ito? Thank you. Thank you. Ang mabait ninyo. Thank you. Salamat. Sige.